Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Biyaan ko na ning dapita. Ug baunon ko ang mga matamis. Ug mga masakit kong kasinatian din eh. Goodbye, Sir Derek. Goodbye, my man of my dreams. Goodbye, my Loite. Murag ba na ning baya ang buti pasabot, Ma'am Heart nako. Dakong bay nga kulor puti, nga ang gate kulor green. Nya may nag-atba nga buwak sa bumbil nga kulor pink. Magdoorbell nako. Maayong buntag, driver ko ni... Ah, ikaw? Dinsyo! Di Carla? Ayaw pagsaba. Ayaw pagsaba. Nganong ni amang ka din eh? Ako'y mutanan ni mo. Kung naman umiaka din eh. Kung ganong may dakang bag. I'm sure. Ang ako ni katong driver ang nag-doorbell. Ako nalik ka naog aron sa pag-abli sa dakong gate. Aron mapagawa sa akong driver ang akong auto, babes. Ako na. Ha? Sure ka? Sige, ikaw na. Okay. Ako na bitaw, oy. May ihatag sab kong instructions sa akong driver. Tiwas ang food nga akong gibutang sa imong plato, ha? Oh, God. Oh. Ay. Sa may buhaton ako ini. Nakalitan ko ini da. Si Carla hain ang karon. Bidas aning pututa eh. Ay. Oh, husto, si Bro Alden. Tawagan ko si Bro Alden. Ano mo siya magsulti na ko nga ni ada sa Pilipinas si Hart? Enebaw mang ta siya? Mao ni katong instruction ko ni mo din siya. Yes, ma'am. Nakuha ba nimong tanan kong gisulti? Yes, ma'am. Very good. Mao kani gusto ko sa katrabahante. Why reklamo? Bisan pa man kun sayo pa kayo sa buntag ta kang gipare. Adto na ko, ma'am. Wait. Ang kwarta day para sa gasolina ug pa car wash sa akong sakyanan. Kadiot. Naghangat-hangad kaning dakong bay. Ug murag may gusto kang ipangutana. Di sab ko ingon anak ka mahilabtanon, ma'am. Nga magpakisusi. Pero okay naman tingaling mahibaw ka. Tingalig nagtuo kang morning akong bahay din sa syudad. Gawa sa akong condo unit. Bahay kini sa akong pamanhunon unta. Ha? Apan wa madayon nga mong kasal. Kay may kalit nga mibabag sa mong kasal ni Derek. Direk? Yes. Derek Reyes. Well, it's a long story, Jansho. Pero, who knows, diba? Kung kami paghapon na magkadayon, bisan sa tanang nahitabo. Og maisab nga makatultol ka na din, Hidensyo. Aron sa'yo na lang unya nimong paghatod o pagkuha na ko din, he.
Nana di ay ang kwarta para patubil og pa car wash. Full tank ka? Okay, ma'am. O darang yawi sa sakyanan o. Salamat, ma'am. Derek Reyes. Di ba nga siya man ang gusto maudi ang dinigikan nga ni gawas de Carla. Aw, ipagawas ko na di ining sakyanan ni Ma'am Hart gikan dinhi. Nagpaabot day si Ma'am Hart na magagawas ko aron masira niya balik ang gate. Mayon taw ni tuman si Carla sa mosabot nga pabutong ko isoy puste. O kanay gipangayo ko niyang kondisyon aron di ko magsaba siyang pagbiya sa mong bahay. Ano magkang nabiya man siya? Oh. Tora si Carla. Iya gini ko gipabot. Hunungan ako siya. Sorry bro. Mao gyud bao di hard na ko nga dili ko magsaba nimo. Wa ko magtuo magkikita siya nimo mismo. Kay sukad sa among panagkita sa pag-abot. Di siya gusto mag-iskot maskin sa imong pangan. Mao gisabot ko siya kay tingalig. May kasuko pa siya nimo. Bro, na problema na noon ko ron. Kay si Carla. Oh, Todd. Hain man si Carla. Ari ako, bro, be. Ikaw sa'y bahala ni Carla. Oh, ha? Bro, almost 6 na sa buntag. May recording pa ba ko 8 a.m. Wapit ay mga tuog. Kikas na magabi eh. Si Carla, manggod. O, lagi. Nga na si Carla di eh. Ambot kung nanglak ba to sa pultahan sa servants quarter o nilayas na sa to, bro. Oh, unsa? Kung di ka paandam nga musulti na ko sa tanan day Carla, okay lang. Pero paminaw na ko no, mas maayo nga may kapahungawan ka ng gibati ni mo karon aron maluag-luagan ng imong gibati kung unsam gani na. Sure kang gusto yung ka makapahungaw ko sa akong gibati? Oo kayo day. Kay di man gud na maayo nga maglumluom ka diha. Kay na masakit ka na sa kasing-kasing ni Carla. Kung mao, ihunong sa isakyanan sa kundatan. Ha? Ihunong sa... Oo, day. Ikaw na gud ang imando nako. Oh. Nana day. Nakahunong og nakapark na kog tarong. Alag kang Derek! Animal ka! Salbahis ka! Ipalaom na guni mong may pagbati ka na nako! Animal ka! Uy, sama ni mo ka salbahis! Ipapaay ka yun! Animal ka! Animal ka! Huwag kayo malatian! Huwag kayo kalawin ako! Grabe na! Pagpasakit mo na ako! Di na ako maantos! Biyaan talaga sa wa na pagbalik bisan ka kalimtan na tika sa hingbit! Og ikaw harta ka! Ikaw harta ka! Dinisyo ko day! Dinisyo ko! Imong gitindal pagbalik si Lloyd din ako! Nagsaling kang gwapa ka? Ang angay ining naong di mo! Day! Ako tao ning naong ni Carla! Ako ni day ha! Day ha! Magakan naong! Kundatan ka! Lata lagi ng naong ni mo! Hindi Carla! Day! Nahitsura pa kahit tao ning akong naong day! Nisamot ka pati ang imong naong din siyo! Ang imo sabday.
Isabot sa kabati nga nagbukad-bukad ang disgag ni mong ilong sa kalagot. O nagsiga-siga pang imong mata. Hanggaw ka rin siyo. Kurang buson tala ning atong mga dagway, day Carla. Daan pagit lagi ko nga laugh pa ko nimo. Oh, ha? Tanawa. Napa sa side table sa imong kamang akong picture frame. Oh, I love you, babes. heart. Kaganiha pagyud ka ha. Nalimot ka na sa tawag mo nako. Baby. Baby ang itawag mo nako. I miss this room. Daghan kayo tag memories ining maong kwarto, di ba? Makapila na ko makatuwag din eh. Ug in fairness, mas limpyo siya karon. Kanunay kinigilimpyuhan ni Carla. Sa imong katabang? Abi ni mo, gawas nga kugihan si Carla og limpyada. Daghan pag siyang talent. Ha? May siyang mukanta ug musayaw. Nakita ko bitong inyong pagsayaw gabi sa inyong show. Ug nabati ko sab ang iyang pagkanta. Tinood? O di ba? Talented siya. Iyon ana magyunagikan sa mga bar. Usay, no. Di lagi ka bar si Carla, oy. Baby, dili ko mailad itong bayhana. The way siya mo daog kanta atong kauban niyang lalaki. Maklaro kayo nga gikan siya og mga bar nga mag-entertain og mga lalaki. O tuod, bakit kayo siya now? Nga kinahanglan man siyang magmaskara sa publiko? Oh. Tinood nga bati siya now. Pero sa ka-high-tech sa atong panahon karon, posibleng mapausab ang iyang itsura, pinaagi og surgery. Pero nahibaw kag unsa imposibleng mausab sa tao? Ang unsa man, babes? Ang iyang kinaiya. Oh, Hey, babe, asa man ka? Nananata si mong kwarto. padayonon ko ang pagpangita ni Carla. Naunsa to siya? Nasuko ka siya sa kong sulti batok sa iyang katabang? Milaban siya sa iyang katabang? Human na ta nakapatubil, day. Pero kinahanglang ipakarwas ko pa ning sakyanan sa kong amo, di Carla. Basin og mukalitog tawag nako. Asa man tika ihat to, day? Sa tindahan nilang Ma'am Elve o sa iyang bahay? Mauwaw na kumikig at ubang nilang ti Elvira og day ang hila din siyo. O kung mahimo, ikaw nalibahala nako. Ha? Uy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!